Ma'am, nawala imong iPad 9th generation, ma'am. Tagay daw history, ma'am. Unsay nahitabo? Kaning magid siya, ma'am. Suppose gift ni sa ako para sa akong anak. Sa kuya, para may sa akong sentimental anak. Ay, value. wow. Tapos pag uli na ko diri na So, gikan ka, sa airport, gikan ka sa, asa ka nasod? sa Thailand to Cebu man ko, ma'am. Nabili na ko sa cart, ma'am. So ako Sa kadaghan Daghan kagdala. daghan So, kagdala siguro, ma'am. Oy. nalimtan gid na ako, ma'am. So nakagawas na sa airport, Na sa Cart, parking, cart. parking area. sa parking Kanang- area. So nganong naabot nga to sa taxi driver? Basin ang taxi driver, ambot lang po. Sinakitaan siguro niya. Kaya ang cart, di ba ang cart, pwede man dalaon sa parking lot. Okay, so naaman dito ang, Mga taxi. siguro na ay taxi nga Yes, nakabanos. Mm, Yeah. okay. Gikaluyan. Gikaluyan din. Honest. Pero ang imong gisakyan, ma'am, gikan sa airport, Taxi nagtaxi ka. Yes, sir. Moro siguro to day ang kwan, nasakyan ni ma'am. Dili po diyata kay Dili po nabiling diyata. man. Sa pushcart man siya nabili. Oh. Mm-mm. Lahi yun siya na driver. Unsa yung nahuna nimo, ma'am? Wa na Hila gyud, po, hopeless sir. na gyud. Hopeless na gyud, sir. Unsa Hila ka importante din, ma'am? Nganong gilakan man gyud nimo? Para magud sa akong anak, sir, kay 9 man ni siya nawala, 15 birthday sa akong anak. Padaka. So, nag-expect birthday gift jud dapat. siya. Imo dai nang gipost nga nawad-an ka. Gipost na Lagi ko, mo sir, na sa Lost standard, and eh. Found Davao. Okay, So, tapos? one day na ay nagkontak sa ako lalaki, nagpaila siya nga si James nga Villanueva. Naa daw sa iya akong iPad. Yes, ma'am. So, mao to, ang partner ni Ingon, sulayan daw na ako, pero murag nagduda ko ba? Na-scam jud siya, kaya nangay magkwarta. Para asa So, daw, naghatag para asa daw ang kwarta. Ngayang Para gipangayoan. ako na ipadala sa LBC. Agoy, Ginoo ko Kaya dai. ipadala Pila na lang pod? daw niya. 500, ma'am. Wa pod siya Oh, gipakita, di ma'am, proof nga naa sa iyang posisyon ang maong iPad. Niingon ko, sir, nga ipikpakitin. Send picture. Kana. Nagpaila siya nga kaning corporal nga na-assign sa airport kanang mga police dira. Nairanggo, na po. Oo. Basta gid. Naa daw sa iyang locker kay day off niya, sir. Mayo gyud, no? Oo. May pagkaplastar, ha? May pagka-plaster ang ilad, no? Kay? Pero pag human ato wala na jud ko kay murag Mura dili nagduda naman na jud gyud ka, siya. ma'am. Dugay. Pero after ni mo nag-send, unsa may nahitabo? Wala na. Di na siya kontak? Dili na siya. Basta bitaw na yung Ginoo ko. dili ato, no? So, dili mang hilabot kung dili imo. So, Yes. karon ma'am, pagtawag na ma'am, nag-unsa man kagahapon. Nagduda po ko, ma'am. Nagduda po, ginudahan pa ni mo si Renz. Renz, sorry kay Renz, nadahan dyan kayo ka Renz. Asa man to? Sorry kayo, ma'am. Kay naagian na biya ko. Miss, sir. tagam na ka. Gi-search na ko si Ma'am Ren sa Facebook ay unsa jud ay siya. Legit. Legit. Naka blue badge. Nasa mas. Blue badge jud siya. Di ba, Curbs? Naka blue badge, Curbs. Legit. Di ba? Tapos, ma'am. Mao to, kay wala man nga kwarta so ako legit jud ni kay ipadritson mako sa station, radio station, so ni ato jud ko dir. So nakita na gini mo, ma'am. Gihag ni mo. Sige, saan na ipada? Lipa jud kay ko, ma'am. Ma-retrieve na magyud nimo mga Maupay na photos gini niya, mo. ma'am. Remember pa ni mo ang pin? Remember ba? Basig nakalimutan po ka. Ipakita, ma'am, Bi. Pakita daw sa mga live viewers stream, na to, sa to mga live streaming, netizens. Very fresh, ha? Tanawa mga kasama. Sus, di basta-basta. 9th gen, ha? Di basta ba latest, ha? 9th gen, o niya, para sa anak. Wala jud ko na expect, ma'am, sir, nga makita pa jud na. So, dili na, hopeless, wala na dyan ka. Hopeless na dyan. Gi-close na na mo ni. Nakimensahe, ma'am, katong taxi driver, si Sir... Kay Sir tong- William. William. Salamat kayo, sir, kay butan kay kang nga tao. Kay ang Lagudzad. uban pa ni Sir, ma'am, dili na jud nila ni uli kay Correct, dili naman Pinod. nila ni ibaligya. Correct. I-open, pa-open. Open. So salamat kay sa imo, sir. Salamat kay butan kay ka og sa kay ma'am. Ma'am Renz, Renz. kaya mong Renz, ginudahan. Sorry kayo. Okay na ma'am. kayo. Normal na kayo na, ma'am. No Oo. worries. Kay Ma'am Renz nga Barbarona kay Opo. diha jud kong gi-contact ma'am Oo. og sa mga staff Yes. og sa DXDC.